kapulisan sa Bugos City. Nakaluwas ko ng 15 anyos nga nangarnap. Uy, nangarnap og motor. Brigadang Alan Tangkawan na i-brigada mo. Brigada Live Report. Gisubay karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Bugo pinaagi sa ilang pagpalaom sa investigasyon sa nahitabong pagpangarnap og motorsiklo. Nunot usab kini sa pagluwas sa 15 anyos nga batang lalaki kauban sa 18 anyos nga lalaki nga gialigar nga mikarnap sa motorsiklo. Ang pagkaluwas sa maong minor de edad nahitabo human usab sa pagreklamo sa usa ka 49 anyos nga tag-iya sa Krypton nga motorsiklo nga nadiskubrihan kining nawagtang alas 12 sa miaging tungang gabi. Gihimo ang follow-up operation sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Alan Rosario. Gibutyag ilang naluwas ang minor de edad ug nabawi usab nila ang motorsiklo nga ilang gisakiyos sa panimalay sa biktima sa Purok City, Barangay Kugon sa maong syudad. Ang minor de edad giturn over sa kapulisan sa DSWD. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Tira! Brigada!